Morning So mag-inject sa amidan nila guys. Ang mga nati pang injectan o purga. Isa ba na ibaba ra? Ay painom. Purgahan ang mga nati. Kaya nang libarot agilhang balhibo. Mag-isa. Madar. Be. Ano si Jay ko? Ano sa tuwingan na gab? Magbalbasin. Magbalbasin Manila. Magbalbasin. Ito na nga Magbalbasin lang sila. Nadya so kadupahang da. Magbalbasin tayo. Ngayon magpurga ka na mo pa sa likaon. Pagpila ka ko anten. Ada. Hindi buat man. Anak ko na gatas na. Dali, gatas na si imong mama. Ay, isa man gisa jud. Minum no. Pare ka ba inom? Isa. Ganahan si Ja. Sige na, tayo balbasin ang pagka. Giganahan. Lagi ganahan. Black. Giganahan ka? Ganahan ka no? Kulot no? Lami no? Lami? Lami ko no. Ganahan dyan. Kung hindi sa balbasin nun. Ang karang nakang itlog, di mo balbasin nun. So, white eh. Toy, gamatoy. Ang karas gamatoy, balbasin nun pa na. Sige, sunod. Inom mo siya. Inom mo. Lami, mangkuno. Lami nge. May lasa nge. Gatas. Lami no. Lami, amang di ay kong giinom. Lami, amang di ay. Ganahan, mas balbasin nun. Ikaw pa balbasin pagka. Kaya grabe kang liho ka. Balbasin nun. Tanay patangtang na imong itlog. Karoon di ka maglaag. Ingin makasilip mo kuan gab. Buto. Nah, lupig lamas duha. Ka. Agay. Kana lamiin. Lami na gatas. Lain na mala. Agay. Tiga naman isang suod. Mo ina man ganig. Lami no. Liwat ra bakas imong kuan daddy tisoy. Kana balbasin ako beri dia. Dia pa. Balbasin ako beri. Ayo nagutron. Overdose na. Tanaw lawas. Wait eh. Lah, lingo man. Tong laki. Dia balbasin na pa rin dia. Kasum ng itlog. Ang laaga. Dia maglakaw ha. Ting maglakaw ha. Kujog na pud. Na ano pa mo kujog na ni. Mo kujog na pud ni motos buhion. Kujog na pud ubanon man sa kaazo. Asin punong. Tuhan. Balbasin time. For mawa ng inyong mga kabitukan. Karang laki na pa. Balbasinan pa na. Naku. Lola? Ngaduk pa man nagzanga. Ha? Di akan ko nisa balbasin ako no. Ana sunod din mo. Lantaw sa zanin mo. Pwede siguro balbasin ng irok pa no. Ano mo samot og kadaka. Mura sa kabulang magbaklay. Pino. Hoy. Wanan ka nge. Mara ba na iliwat ng tisoy. Badzi lang siya. Badzi laki. Badzi. Kani isa. Laki. Agare. Uy, bayot. Ini bayot ni. Si bayotling. Nga. Katang purgahan. Nga ba? Dali. Nga katang purgahon. Nga. Nga ko sa pa.
Ang ganahan siya sa mga inom. Ay, paaka ka madagmak. Isa magkit-kitin. Lami uy. Lami no. Lami no. Nagazanga man. Hubog na. Hubog naman ka ha. Hubog na ka. Ay lang mama, di naman purgahan. Saan ka matoy? Ikaw ba kayo? Hihit ka lang kakaadyo. Grabing kiata. Purgahan pa nilang mother. Para ag ilang madidi po. Napay purga. Dugang na. Nagkatong usa. Pila man kasi sida na ikaw nila. Katanong kong palitan. Big secure. Palitan na mag-utronig. Balbasin ni mga dagke. Kaya arong mga purga ni. Kaya di mga purgahon. Purgahon naman ng laki ha. Purgahon. Kaya mo naman na budget ni. Mo naman na bayot. Di mo pa nag badji. Waiti no. Waiti. Waiti. Uy. Isnabiro manis waiti. Isnabiro. Nag-waiti. Magay bayutan. Oh, mo dia waiti. Tama waiti. Bangat na naman ka waiti. Lami ko no, lami. Pila tayo kasi si pa inang. Pagahan pag mga mama. Kaya rong kuan. Na, kung maglugway ta. Ito. So maglugway sa amin. Alis mga kuan, mother. Tapos ang lugwayan, ito mga mother goat. Okay. Tata na. Sige. Na mother. Isa. Gamatoy. Gujura tong laki. Dali, bit-bita rin pisi. Dali. Ikaw. Bit-bita. Dali. Bit-bita. Agad. Bit-biti ay. Tala. Dali. Dali nangi. Talugway. Guys, dari sa mga kandingis. Apa der? Dali, sunod mo. Uy. Hala, di pa lagi sa mo sunod. Ha? Saan may butang? Ha? Dali. Asa das magi natang kalabungi kay daghan-daghan na ra ba nagkuan dahon. Kasi jamugan pa na sila. Dukan natin. Haman. Masig mo apas sa tunza. nilantaw na. Kana na say tinastaas mo na imong donggon choy. O sunod. Sunod na sa mama. Kidikid. Mga sigbin. Kau sunod. Sakay hang kuag imong mga bibi. Tong kuag imong nati ha. Naraka ha. Agay kot-kot ng pag tambis dari. Mga tambis nga kuan, tambis nga Bisaya am siguro na. Is tambakag manure, ang kalabo. Nambakan og manure kay aron bujag. Oh, hamang manati pa dong yo. No, magmanati yo. No, magmanati. Asa man pa dong? Agduha ka buok. Asa agduha? Ha? Asa agduha? Nagsi Oreo. Naka nang kayo oy. Nakabantay itong mga chicken ha. Bantay itong chicken ha. Yo ha. Para na dyan yung cute. Tas Oreo pag abutan eh. Lingin na. Yata ni Mama Marilyn. Kaya na pang abuyag. Nanganak og duha. Nanganak na jag upat. Jag isa na ligsan. Jag isa tawag ipangadyo sa mga kaila. So manang duha na lang may nabilin. Yo. Uy. Way wakwak na niyo. Yo. Wagay na hinang ang ungo yo. Bantay itong mga chicken na lojo ha. Ito bantay ha. Karon ni mga wa ha. Uy, okay. Ano makadito sa imong lantay ha? Maglaag ka, maglaag na punta. Maglaag karon. Karon na. Itong ilaag ron, itong ilaag. Watcha.
Nagamang malbere guys dah. Hinog na siya. Ano dyan pormag mahinog na. Ano dyan pormag mahinog sa mulberry. Uy! Ito na. Napadong pa ni. Nagdaghan nag-harvest si Kimi dani desin sa tong adlaw. Nakuha na mga itom na. Oh, itom na kanabang kuha na dyan color or nakahinog. Hilaw pa dito. Sudah ko nagamang tambis dari. Ang kabunga na pohon. Pati na yung nangka. Oy, nice naghang buhak. Ito. Nindot jud sa basta makuanan, mapunan og mga kuan ba? Mapunag manure. Niwang maghang orchid gab, haning kuanon, kanang na ay abunuhan. Kani siya tambaw na siya kuan kanina. Tambaw ni kaunggo. Kani yang dega dan ni. Namudaga na siya. Dito na tong kaunggohon mo siya ibutang kulugo ba kulugo. Tala ko gamatoy, sunod. Sunod kay ba bitaw ka. Tuy, haraman tong ate ah. Tong nay putig agtang. Ay, puti deg simod. Putik simod. Diyos, ginagkag. Alang kahimos man yung putik simod. Yung tagbo ko. Yung tagbo. Nan, sunod sa mama. Ang isang mama ka nagniwang, nagdinindi-inin dyan. Dyan naghihurot agad sa vitamins. Kani may ati-ati dia. Kani may mga guys na. Pangadot ng mga nanay. Ang ligid-ligid na. Mura naman kagbula. Uy, ligid-ligid sa. Anong himusa ka dyan? Allah, gadod na. Do. Narang himusa ka aso. Lala, didi. Sus, tabangan. Ang isang mama, arang lang luja. Mara na kabengkagan. Inuok ko. Pagdagaan ninyo. Mana, nalat-lat nagsuso sa isang mama. Ilaman. Tidak mati. Kamusta man ka? Kamusta yung pagbantay dani? Kamusta? Kamusta man lagi mong pagbantay? Pinakbo-akbo pag-saloy. Tara, ulit og suso. Oh, didi na mo. Kana didi na kalabong na pa isang mama. Mulakaw na pa na ron. Mubalintong nagpuro. Nagbubalintong nagpuro. Purog ikog. Pud mus. Kani murag liwat na isang mother tag-asog balhibo. Kini. Kani di siguro liwat sa isang mama tagas balhibo. Garaon. Kani may amang laki. Lalaki. Kata ka patangtang ang itlog toy. Di ka manguwag ha. Tangtangan na tag itlog ha. Laki man. Laki. Himusa. Anong himusa. La. Ilami in taon silang didi, silang mother. La didi mo kahapit na mo lutason. Hapit na lutason. Ato na kasbay. Ato na nisbay ni. Ato na nisbay. Na naligid na. Kala ko didi ka. Ikaw didi. Para mga cute. Saraman ka. Dali. Sunod nagtukoy. Uban ka sabay. Uban na ka. Andiyan nang malutas na ka ha. Ubanan ka na mo. Ha. Ubanan ka na mo. Basta malutas na ka. Okay? Basta malutas na ka. Uban na ka. Pero nakang palitan og hukot. Okay. Hindi ka na palitan hukot. Nagato kas karsada magpudi. Delikado. Maligsan ka. Ha. Okay? Palitan na ka na hukot. Sabot ka. Ano na? Mag-vlog ka? Hi guys, ako si Tuy, ang bagong alaga nila Kimi. Ako may bagong alaga nila Kimi. Butsukoy. Kaya butsukoy mga antoy. Butsukoy mga an? Butsukoy? Butsukoy, sa may ngani mo? Sa ngani mo?
Si Butchokoy. Ikaw si Butchokoy. Ikaw si Butchokoy. Na ako si Butchokoy, guys. Magdidi ako, guys. Kailangan mga brother and sister. Nagdidi pa sila. Didi na. Didi. Didi. Ang hilang kamating, ha. Muna si gamating, guys. Muna si gamating. So, ni gamatoy. Pareha naman na mo ngahan. Ting laman og toy may naglahi. Gamatoy maghapon. Anak ni Oreo. Ang bibi ni Oreo. Ano sente Mama Marilyn? Mama Marilyn, mao na ni ang mga bibi ni Oreo nga dagko na buyag, lagpad og likod. Ko na sila. Ha? Kaduhang anak man og primero. Nangamatay man tong primero. Nangamatay tong primero gawoy nga buhi, no? Natugpan na ligsan na sa kalsada na manta nag pudyo. Beres mo ka ni dagko mo puso. Di ay. Buntis ka di. Are you pregnant? Ha? Adi ko na. Kuan man ni. Kijing mong mata di ko na siya pregnant. Dili ka buntis no. No dili mo ka buntis oy. Dili man ko buntis oy. Lihimus pud mulog bulo. Wa ikog kare may garaan jud magsige kaligid. Garaan. Ha. Dua sila dua. Hatod Miss Tuwa, there is chicken and papagabril. Agasan isunod na nimo gab. Toy. Nagstanpil ko ni tatay na banggi. Grabing nakaa magugbulig. Ha? Banggi. Hala. Ha? Ane? Lagi ang punggay na Tinibasan? Mo di ay. Natumba si Ja. Nabanggi na. Sobras kadako. Nadako ang ganing buliga. Ano si Ja? Wala nakapegang. Bali. Ito pa isa nabanggi pod. Senyorita man siguro ni tundan. Tundanan Banggi pod rin mga banggi man nila tungkuan siguro ni Juan. Ito. Chloe. Haman kuya. Ha? Nabilin sa karsada? Ngano yung mga gibilis karsada? Luoy si kuya. Uy, paminasa. Haraman si mong kuya di ay. Be, haraman ni mong kuya. Ha, kuya. Chloe. Sadyo malagi kaglaag. Ha? Uban kan tatay. Uban kan tatay manuwag manok. Ha? Ano sa Jowa ni si Jam duty da ni. Wani. Kaya uban ni tatay guys. Balik na po tay. Mingawan kan tatay. Ano ko lang kuya? Na, tanawag sanis na nga balitad na nga bali na. Ibali pun sila sina bali na. Very good. Ibali. Na, very good. Mingaw kang kuya. Mura nila kuya gayal sa una. Ninglayas na imong kuya kay imong mga awayon. Palatahan. Ingan man siya na bilin ko nos kalsada isang kuya. Haman imong kuya be, nabilis kalsada? Yan nabilis kalsada? Hala ka imong day gibilin. Hala ka natuwak-wak. Bilin ko no isang kuya sa kalsada. Matanaw, sige ikod-ikod dita tayo marang ikog. Sige man sunod-sunod di mo tay. Nandamang. Naubo na sa Chloe, sunod ka tatay? Ha? Ikog-ikog kan tatay? Tatay ka na bodyguard. Haman imong kuya imong gibilin? Pi? Hay mo kuya gibilin? Exit. Ha? Ito na to? Lalo, ilang man imong kuya imong magibilin. Kano sa man to ni makuhaan? Kuhaan na ni mo? Haman napit ni mo gibilin? Tuay latita? Tuay latita. Tuay doyro? Okay. Kano sa makamula agad to? Ha? Kano sa kamulaag?
Nadyo ka tabok kay nay motor ha nira ka ha. Bani sila nanay ha. Uy, minaw. Psst. Bani sila nanay unsa kay kang palitag pan anira ka ha. Ha. Palitan ka na hug ka ng pan. Unsa may mong ganahan ice cream? Ganahan ka ice cream? Pagtarang ba? Jangan raman mo magibayutan. Next. Unsa may ganahan mo ice cream? Palit si titag ice cream mo pan. Ha. Ha. Psst. Minaw ba minaw? Kinahanglan nga rin na hangan dyan na kadani. Ha. Uy. Psst. Ha, kinahanglan ani kadani anja ha. Ani kadani bantay nila tatay. O uban nila tatay ha. Ay, sa bujuti dari guys kada adlaw. Dari kana po ni masih balik-balik. Naramas ubos ag bayan na sang manghod. Ato to. Bye. Nalan na. Ano jang dali na mo tukad. Magbantay laman kay narabay motor ha. Kloy-kloy. Tura ka dito kay sa matumbahan ka sa motor. Ikaw. Tutatay ka. Tutatay. Ikaw dali. Alo ka rin na kalsada ha. Kaya na mangidnap ha. Dali na ko kay manghipos pa guys. Ito bay. Ring ko anbi. Ha? Hama isang mama. Taray mo mamakaw. Lakaw. Lakaw. Ato na ako. Bukas natin. Bugas. Bugas lang doha. Taray mo mama. Lakaw. Dali. Lakaw. Idunokin. Kawa mas ilang mother. Naray isang mother. Kawa ilang mother. Sana ka maglugway pa ta. Pauban. Ana dyan ka azus gamatoy guys na. Diyan na makikboxing na po na mo kin. Boxing sa mokin. Boxing naman ng skoting. Kin. Kesundar dan tamaan kan kinta. Gamatoy. Garaan makagamatoy uy. Gamatoy. Mo nagkatong nanambal gapon kino. To nagi sagbay ng kin sa abagag kuting. Gamatoy. Kasunod kaw. Hadi ka mo sunod. Anira ka dali. Maglugway tas kanding ta ban ta. Ban ka maglugway tas kanding. Dada na pa? Na sila tanan? Sama sang ibalhin sila, mga angkan. Tudatos. Kuan ay unahan. Ay, gugus na kinkin ang mga natito. Man din ang gilaag. Dali, dada. Hamang mama dana. Kare. Be. Dali, uli. Lagan na, uy. Lagan. What's up? Maakto ni mga umigas kagwang ang katuwa. Nasabsab man nun dani. Nasa sagbot na ni, daghan. Nasabsab ni. Tanahan, gukod na. Kin, iuli na kin sa mga. Wa, naratasab. Kin, ansa naman na imo nang ipasaan ng kuting. Awara gamis kin. Tiga matoy. Wag kuting isang ipupasan kin. Iuli na kin kaya mawaan sa kin. Ha? Manang ipasaan na rin sa kuting. Patungkol ka. Bangan din. Awara gamis kin. Ipasaan na rin sa kuting. Garaan gaso. Gunit ming. Ano na ka mahagbang ming. Gunit. Na. Kala ka sunod na mo ka. Tana ka maglugway ta dito. May ibalhin ang mga mother goat. Ito sila sa unahan na malugway yan. Sunod mo, sunod. Sunod dali. Para taunahan maglugway. Ito pag-Gabriel. Sa unahan maglugway kasi sa mga mother. Kaya kung manabsab na silang maazo. Ano yung tapan na Sabutan. Mabukot-bukot. Dali, sunod. Sunod mo, dali, sunod. Dali. Sunod. Dali. Ito naman sila sa unahan pang lugway. Kaya wak nagsagbot dito na nga upaw na. Dali nga.
Sunod nga, sunod. Maglugway sa tagay sa mga kanding. Makakaano sila maadjong sagbet. Masa ta mo bunot ba? Karong ag mga kuan nga nang naay sagbot mga buhi eh. Tana. Dali na. Katig abog ka matoy. Katig abog. Sab-sab sila kana may kipi dan ni. Kipi. Kanahan sila kipi. Agak ang kabaw. Oh, mas mama. Kasunod. Ha? Lagi. Nabsab man pagmanat eh. Ha? Ganahan na sila kipi, na may daghang kipi darhi. Kau, sabsabong kau. Karong mabusog mo. Tapi puti puro lagi puti rong manok kang nakitaan. Puti nga. Baji o puti nga laki. Na! Tuwa man sa larin Halaka gadagan-dagan. Diyan man nagigukod ag manok. Bad man is gamatoy uy. Imo lagi hagon sila. Gamatoy. Imo lagi tong gihag. Kau ha? Masing nangitlog to na sa labong. Ganahan pa na sa bagmanat eh. Gamatoy anhera ka dani ha, bantay nila ha. Tuy. Bantay ra ka dani nila. Hal-hal na magagi nimo gamatoy. Gawas na magdilag. Inanghang. Mo na kay sulod ron man. Sab-sab ngi sab-sab. Sab-sab na. Sab-sab ng mga kandingis. Sab-sab la, sab-sab dali. Kaya rong ulian na yung mga lawas. Hira mo ha, sab-sab mo ha. Patanda rin yun pa, mga alas 9. Pakuan, ipabalhin na sa landong ba no? Sa mga landong. Okay tayo tanda na yun sa. Lagi. Uy, grabe yung bahuang kuan. Wala ko kasabot sa hangin dari sa mga dapit. Ano sa ba? Gahapon pa dyan ron. Grabe juga, bahu ka jug hangin. Bahu ka jug hangin dari sa amo. Uy, gikan dito sa tae siguro sa mga kuan. Nagbuhi siguro sila. Kagwang ka dyan yung tais. Taga kuan ba? Buhong. Palabsab na sila. Babay anak mo ha. Palabsab mo ha. Balik ka naman naman unja. Unja mga alas 9. Pasilong na sila dito guys. Ito sila sa sagingan. Kay luoy ka so. Orang inita ka so. Oh, nangihina po gani agamatoy. Sigasa lang magdud katikang kang mangihi ha. Pariha lang man mong amo para ihi. Kana ni kauit nang kuya kin ag tukoy. Gida ni magkutingkin. Mura man nang nanambal gahapon. Nabsab si jag kanang nay sagbot manambal man ganing mga iring guys basta na sila batiin. Ang gibuhian ni Pakay ng balibo. Ha? Ani sakay ng balibo. Imong gikujog. Motor nas bahay kay kuan. Hadlok ning kahujab ba na? Namin hiza kuan ang sinsuhon kasi bako unsa matumbag kalit. Arang nalajaan awarang nang kuan ano. Tipo man na sa nalaja na. Ana agian man zagbagzo. Grabe yung sigahas adlaw eh. Buntag pa gani guys alas 6 pa kapin. Pero adlaw arang nang kuan na. Sigaha. Nami ada nang area no. Ganda ni balami ada ni buhian ng manok. Uwa pa ni nga banggi ni mga mangga sa unas pagbagzo. Munga na anta pa ni ron. Kaya sige naman nagpamunga das nangagi karang manggahan na daghan na nagbunga. Titong dadto. Kaso na nga banggi man so mga bag-o na isang sanga manang pa namunga.
Narakangi ha. Boros na ni? Di pa. Buntis na. Buntis na. Kari dia. Oh, boros na sa kananay gatas. Napanibungan no. Namira ba ni kanan? Ha? Nung kitsa tadari ko guys, sweet rose. Ah. Li. Kanang kitsa dong, kay kanan dong. Lami na kay vitamin C. Ha. Pa. Para man, gana hinog na no. To hinog na. Pat kabuok. Ah, na jadi ay bunga. Ah. Nung kitsa tadari ko sweet rose. Ay guys. Wap. Tara. Tagak na. Kuha gid. Dara, hinog na. Tamis na ni. Guys, hinog na siya. Isi. Hinay pa ito. Pagkatuon natin ni mong kuhit. Ha? So, saka. Saka. Naisa ka ng hilaw pa ko Na. Kana na. Lami na kay aslum. Uy. Okay. Tara. Harap usa. Ya, nawa man. Kani? Tara, labi dyan. Tara, labi dengan pa manday bunga gatang kapadas gabi Pa. Dengan pagbunga gatang kapayas. Hara magaban, kanding. Nga ni sa basta ko kanang guwang nakaadyo ba. Hinog na. Kausoy. Waiti din ni waiti. Kaya buntis na ni. Kana, to pa isa dito. Si Whitey. Palitan pa nagdugang si Jaguan kanang naipurga. Para kanang sabod. Namira ba tambayan na ni sa una kaso gipatay man ang kahoy. Danim tong amang anay sa una gibutang. Yung mga anak kanay jagdi pagyapon mong padidi ariyan ni namo. Sa digin sa padidi. Buntis na pud. So mga anak di na ba din sa padidiin. Basig di kuan pa to sa pakay di pa to sa ready. Mahimong mama. Mo siguro. Ano ba? Mana mo diha pa sa mong maazo karo mga busog mo. Kana pa yung pamutangag manure. Ganan man ko guys og kuan. Gatagatan sa napuwa. Ito, dagko na buyag. Karang isa, human yung pinutlan sa kay magitanam. Madula man mo sa lingsing na pud ni. Karang isang kuan.